Nao karon sa parking area sa Ororama, Kugon. So, karon wala ko'y buhaton is mag road trip ta. Padulong ta sa Indahag. Kugon padulong ta sa Indahag. Diretso mo agi sa Kamaman-an gyapon. Bani ko ninyo karon guys sa akong Cagayan de Oro road trip vlog. So, tara, let's go. Alright, time check guys, it's 10:30. Grabe ka traffic. Ay, grabe ka traffic, grabe ka init. So, dire ta magi sa Hayes Street. Padulong ta dito sa Kamaman-an.
gikan ka dito sa Puerto Agusan, Kugman, Gusa, Lapasan, if padulong ka uptown, pwede ra ka diri mo agis ka mamanan. Kung sa highway ka magi, perting traffic ka. May padre o luag na kayo. Sada pandalan mingaw. Nauman ra gito nilang gi-construct nila. Itong gibangag-bangagan nila. Sada kay dire agi ano. Forest. Sabal Estate. Straight ang kaning pa right padulong ni sa South Diversion Road, pwede na ato sa uptown. Dire padulong ni sa Indahag. Indahag nga ibabaw nampoy Indahag dadto ubos padulong Tagwan ako. So dire ta ay dugay na wala ka agi dire. Amot naka-shoot na ba ko dire? Pero tong tanaw dun sa ikuan dire. Sa ibag ko. Dire ta right turn. O ko balo asa na dapit ang kan straight. Sa kaon dire. Subida. Kay dire guys, pero masakaon to dito sa Picas Kamagi. So sa South Diversion Road. Dito sa Indahag Road. Sada dalan dire okay. Nahoy ba? Landong. Shoutout day ko sa tanang taga Indahag. Basta maniha. Daga narbakan anan diya karon. Na ay Modesto, na ay pabukid sa Indahag. Sa daga na kay diya. Pag nagitrabaho ang sipal ko gani. Tawag siguro sila kurente. Bikiri on the wheels. Ingana na uso karon?
it's 11 a.m. Vita. Dali na yung subdivision. Sa daan ko mulabay dire. Mga kahoy ba? Landong siya. Wow. Pasensyahin yung mga reflections guys, kay digid malikayan ba kung sa gawas na ko ibutang mong god napod siya noise. Yan kanibi akong GoPro kay wala ni siya noise cancelling, so as is ra siya. Pasensya na kayo sa reflections. Wow, masyadong indahago. Dire dahil sa Indahag guys, ang katong sikat nga Amaya View, Tafel's Cafe, and many more. Dagan mga tourist spots dire, tapos mga kananan. Na basketball court nila na sa right. Sitio Lumboy, Barangay Indahag. Ato taunahan guys, ato ta agi. Abog lang din nga part para dito sa isa. Dire guys, on na this way to Amaya. Kana nakita ninyo. Taunan dagan na kayo dire, dagan na kay gasolinahan dire. Sea oil, Petron. So na Petron ra gitawon.
dalan sa una spalto pa to tapos ubos. Karon kay nihabog na. Pagbago lang siguro ni nahuman. Oh, napay blue energy